Han! Han! Abre ko, Han! Hubog na ko, Han! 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 Kadugay ba ko abrihan, oy? Nana po ni partner sa kong ate oh. Wag yung adlaw nga di mahubog ba? Hoy, bayot, unsa may imong ginalili? Abri ko! Bigat la lang mong agi. Tawag bigat na. Nagduwag-duwag ra kag pabadlong sa kong ate. Ate, abre ni mong bana nga palahubog oh. Di jud ko moabri ana. Gabi pa kung si paabot nimo, asa ka natulog? Han, ana, sige pangutanahan, kanahubog na ko ba? Palaguton ko nimo. Ikaw pa gana nga suko nga ikaw mo'y dugay ni uli. Wala jud pulos sa ning balaya ba? May pagwan lang kaning uli. Gubon ta man ning gitron ba? Abri na ko ba? Nara man na. Oh, tanawa na oh. Sus gahapon pagikan pating gwapuha pag uli mura nagnaunsa. Mao na asa ka ni nagayandak-yandak. Resulta na kapalahubog. Oy na, hubog na imong papa na. Batay ni imong mama ni kabalo matiman. Tanawa to si Papa Mao. Ati manon? Sus imong papa nak pati palahubugan nagkayandak-yandak na. Unsa man ay gusto nimo nak? Lumisan ko to? Ayaw lang ma kay Luoy ma si Papa. Uga lang to si Papa kay hubog naman to. May paganak na kay tarong panghuna-huna imong amahan. Sus, ambot na lang. Ako pa ni ate no, mulagan niya yung tawhana ay duwag-duwag nagbadlungon sa balay. Sa bayat, kadungog ko sa imong istorya ba? Ay pagbuot sa kuha ha. Nagipuyo ra na ba kanang balay? Basin kang mayuta ka. Nya ang kang tawhana kag matulog ka. Han, unsa pa man imong gikuan dira? Atiman ako ba ang banig dito kay matulog ko. Sus, lamay gini mo puspusan oy. Sige ra mong awan Papa Maoy. Ate, kabalo ko ahana gikan nimong bana ate. Unsa naman pod? Ay natugtandugan natulog na to. Dili ate ba ning chat man gud akong amiga ate o nga. Mo din na wala siya kauli gabi kay nangabit. Nakita sa akong amiga ang ilang silingan gikiringking niya. Pag sure dira ha. Basta natawanan na rong bantay yun na ron. Nagdiin na to si Papa kay nahubog na to. Bantay lang yun ang tawanan na. Napuno nang yun ko palayason ko mong ginaron. Palayasan na na ate oy, wala man na namao ng tawhana na. Puro ra hubog-hubog ang nahibalan. Bangon dira, bangon dira. Napakat pa uli-uli dirian, ning dulog na dahil kaglaing babae. Tama na na, Mama. Basig diira na si Papa. Bangon dira, bangon dira. Layas diri ah. Layas diri ah, layas diri. Napakaigana mo uli-uli diri ah. Ha, nitulog naman dahil ka, ning dulog naman dahil kaglaing babae. Sumukan ni mo hanoy, natulog ko. Ay ko gadlokahan. Basig, layasan na mo ron. Layas diri kay masing mapatay patakaron. Ay ko gadloka. Layas ko ni malaya. Ay ko gadlokahan. Kulita mo layasan. Ikaw buhay ang atong duha ka anak. Ay kung ano ka, layas diri ah. Dalan mo mga gamit ko. Napa, layas diri ah. Layas na ko dre. Tikatik ra kaayo ko pangisog. Asa na ko kumuadto ani Ranoy?